matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, pizza 5 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Norebi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. Ug karon sa uluhang tudling sa tumabalita, fireworks related injuries mukabat na sa 655. Halapan nga pagbaha sa Eastern Samar ug South Cotabato, pipila ka residente napugo sa paggamit og sakayan. Pipila ka LGU gisuspindi na ang klase karong adlaw Lunes, Enero 5 gumikan sa epekto sa share line. Balita sa gawa sa nasod African Union ug Somalia, wala giuyunan ang pag-ila sa Israel ngadto sa Somaliland. Balita sa kinabuhing Kristohanon, korte sa India giila nga dili mga krimen sa nasod ang pagpanghatag og Biblia ug pagwali niini. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, mukabat na sa gidaghanong 655 ang ihap sa mga natalang fireworks sa related injuries sa tibok Pilipinas tungod sa pabuto ni atong selebrasyon sa Pasko ug bagong tuig. Sumala pa sa Department of Health, kiniluyo sa nagpadayon nga pagpangalap og mga datos ang Departamento sa Panglawas Epidemiology Bureau kung asa nataho ang gikan sa Disyembre 21, 2025 hangtod sa Enero 3 ning tuiga 2026. Ang kinitibuk ang ihap 351 sa mga biktima nga nag-edad og 19 paubos ug ang tanan nakaangkon og lain-laing klase sa paso ug kadaot. Base sa datos sa ahensya, 19 ka mga tawo ang nawad-an og kamot o mga tudlo. Kung asa 11 niini ang mga minor de edad. Ang pinakabatang biktima ang 4 ka tuig nga pangidaron nga naputlan og mga kulamoy sa tuong bahin sa iyang kamot. Kadaghanan sa mga kaso ang gikan sa wala matumbok nga klase sa pabuto tungod kay dili na mahinumduman sa mga biktima ang gigamit. Misunod niini ang mga insidenteng dala sa kwites, skyrocket o illegal nga 5-star. Bisan pa man gisulti sa Departamento sa Panglawas nga ang kasamtangang ihap 20% mas ubos kumpara sa natahong 819 ang kinatibuk ang kaso niadtong Enero 3 sa tuig 2025. Gipahibagnuan usab ang publiko nga gilayong dadon sa pinakaduol nga tambalanan ang kinsamang mabuthan sa pabuto aron makakuha og libreng bakuna ug malikayan ang tetanos nga kinahanglan nga mahatag sulod sa 8 hangtod 21 ka mga adlaw. Pipila ka mga residente sa Jipapad, Eastern Samar ang napugos nga mogamit og bangka aron nga makalihok human gibaha ang ilahang mga barangay tungod sa halos walay undang nga pagulan gikan niadtong Sabado hangtod kagahapon sa buntag Domingo. Sumala pa sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, napulo sa 13 ka barangay sa lungsod ang apektado kung asa maabot na sa hangtod liog ang baha sa pipila ka mga lugar. Sa lungsod sa usab sa Lorente, miapaw ang tubig sa Kunbusa, dili na makakita
Kung dili na makita ang tinundan bridge, hinungdan nga na stranded ang pipila ka mga biyahedor og dili pod maagyan ang pipila ka kadalanan kalsada lakip sa sitio tinundan sa barangay Waso. Padayon ang pagpahimangno sa mga otoridad nga likayan ang paglabang sa mga gibahang kalsada o tulay aron malikay sa aksidente samtang gibaha usab ang pipila ka mga lugar sa lungsod sa Tibuli, South Cotabato tungod sa ulan nga dala sa Sterles. Upat ka barangay ang apektado, 14 ka pamilya ang gipabakwit og nahatagan na sa pasiunang tabang. Naguba usab ang approach sa usa ka tulay sa barangay Disowo apan kasamtangan kining giayom-ayom og nalimpyuhan na usab ang mga debris nga nakababag sa mga kadalanan. Gisuspende sa pipila ka lokal nga government units LGU ang klase karong adlaw Lunes, Enero 5 tungod sa padayon nga pag-ulan dala sa shear line. Sumala pa sa State Weather Bureau, apektado sa shear line ang pipila ka bahin sa Bicol Region ug Visayas nga nagdala og maulan nga panahon ug madag-umon nga kalangitan. Ani ang mga listahan sa mga lugar nga nagdeklara og suspension sa klase. Sa Eastern Visayas, sa Tacloban City, tanang level, pampubliko ug pribado. Tanuan Leyte, tanang level, pampubliko ug pribado. Babatngon Leyte, tanang level, publiko o pribado. Kaibiran na Biliran, tanang level, pampublikong eskwelahan lamang ang pribado way labot. Northern Samar, tanang level, mapubliko man o pribado. Sa Bicol Region, Karamuan, Camarines Sur, tanang level, pampubliko o pribadong tulungaan. Gitambagan ang mga ginikanan, mga estudyante o mga magtutudlo nga padayo magmonitor sa opisyal nga anunsyo gikan sa lokal nga kagamanan o mga eskwelahan alang sa dugang updates. O karon sa balita sa gawas sa nasod, wala giuyonan sa mga kanasuran nga kabahin sa African Union o sa nasod sa Somalia ang desisyon sa Israel nga ilhon nga ang Somaliland isip usa ka lahi nga nasod. Ang Israel mao ang pinakaunang nasod nga miyembro sa United Nations ang nagdeklara og pag-ila sa Somaliland isip usa ka nasod. Tungod nini gikasubo sa mga nasod nga Ehipto, Djibouti o Turkey ang naasong desisyon sa Israel. Bisan pa man ini sa dili pag-uyon sa ubang mga kanasuran, nagpasalamat ang leader sa Federal Republic of Somalia nga si Abdirahman Mohamed Abdullahi ngadto sa gihimo sa Israel ug andam usab kini makig-alyansa sa nasod sa Israel. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gideklara sa Allahabad High Court sa nasod sa India nga dili krimen sa balaod ang pagpanghatag og kopya sa Biblia ug ang pagwalis kadalanan. Giila kini nga misconception o misinterpretation sa paggamit og anti-conversion law of 2021 sa Uttar Pradesh. Giawag sa korte bisan ang kapulisan nga maghinahinay sa pagpabilanggo og mga inosenteng katawan. Nataho nga giklaro sa korte ang anti-conversion law kinahanglan nga magpakita og ebidensya nga namugos ang mga Kristohanon usa ka butang nga napakya sila nga mapamatud-an. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line padayon makaapektar sa Visayas ug eastern section sa Southern Luzon. Northeast monsoon ang makaapektar sa Luzon, Sterles usab ang makaapektar sa Mindanao. Ang Visayas, Bicol Region, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, Palawan, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Laguna, Batangas, ubang bahin sa Mimaropa, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon, ug ubang bahin sa Mindanao, ang makasinati paghapon ug madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan epekto sa shear line, easterlies ug northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 20 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:22, umusa po niya sa alas 5:40 sa sayong takna sa kagabion.
Inyong nabati ang kinatibukang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.